Okay, so good day. Mao ni ang part 3 sa subtraction of fractions. This time wako gipakita nga steps. Kay kani siya ako ihatag example nga kani siya gayong ikaduha na ako na ning naapil sa part 2. Ako i-explain nig usab pero mas mo go deeper ko. Okay. Mubalik ko ato kung giingon na kung mag-minus ta, no? So naris ako magpakita minus na. So 2 1 3 minus 58. So dili ni fraction ay mo kay mo anong ako ning gisgutan. Kay mo ni ang weakness sa ubang mga bata. Ang buhaton man sa ubang mga bata dili tanan ha. Mao na ako ning gipakita kay para dili ninyo buhaton. Basta yung ani gani i-minus man nimo tungod, no? Tungod na siya. So 3 minus 8 ang but pasabutan ni. Bisan pag 213 minus 58 itagsa-tagsa na nimo minus. 3 minus 8 dili pwede. Kay dili ka pwede magkuha og mas dako pa nga number kaysa gamay nga number. Meaning kung naray 3 nga kwarta sa imong bulsa, di ka makakuha og 8 gikan nadto. Gawas kung magician ka, no? So atong himuan ning story. Kintahay siya kani si 3 tao ni kani si 8 tao pod. So kani nga tawhan na naa siya 3 nga kwarta. Then kani siya naningil, ningon siya bay na makiutang na ko nga 8. Bayri ko be. Ningon din siya, time pa bay. Kuwangan man akong kwarta. Wa ko'y kabayad nimo tay sa manghulam sa ko. So nanghulam siya siyang amigo kani. Siya bay pahulma ko din ha baby. Kay ipaninglan ko. Siya, nangagi naningil na kog 5. Paul mo na nunti ka. Taysa, manghulam sa ko diri sa kong amigo. So kani siya di pwede manghulam diri ha. Di mas amigo. Silang duha may amigo. So nanghulam si Juan ito, siya bay. Paul mata din nag-usabi. Namagoy naningil na ko. Siya, Paul mo nunti ka usaha. So kung anto ko hag-usah, Juan na lang siya, di ba? So darang usabay nahimo ni siyang 11. Dili to ha. Dili usa lagi pahulam. Nahimo 10 gid ni. So nahimo siyang 11. Kay nakainomdom mo siya ng hulam ni iyang kaamigo, iya sang ipahulam. So ang 11, pahulman og usa, 10 na lang. Mahimo ning 13. Okay? So karon na siya 13, ningon siya bay. Bayaran ti ka sa 8 ron. So kung ang 3 si kuhag 8, pila mabili niya 5. Okay? So pwede na. Ya kanipod siya ni siya. Oy, bayad ni mo binanang kay kwarta. So, gitagaan niya og 5 ni. Ang mabilin sa iya ha, 5. Kani, wa may minus, so na pa siya usa. Inga naman pag minus sa una. This time, kani. Sa ni pag minus ron. 5 minus 2/3. So, dili ta pwede mo minus og fraction, minusan na to ang whole number. Okay? Ang whole number, iparis ra sa whole number. Then si fraction, minusan si fraction. So, saan may naturon? Ingani ni siya pagkaporma. Sa tinod lang, na ni siya fraction ring aside, nga nawa, meaning 0 si fraction. So, kung buto na naon, 0, kuhaan og 2/3, dili pwede. So, nga tong buhaton, manghulam si 0 ni 5. Pero sa fraction, kung mo borrow, dara. Kung manghulam ang whole number, ang hulam man whole number, ang may tabo, kuhaan ni siya usa may mong 3. Di ba? Then ang kadtong usa nga gipahulam, kinahanglan pormahon niya parehag babaw ug parehag ubos. Kay meaning ani 3 divided by 3 is 1. So mo ni ang 1, then mo ni 3, so 4 tanan. So kani di ay kung manghulam ni siya, na may tabuan ni ang 5 mahimong 4. Kuha, kay gihulman og usa. Itong usbo na, si 5 mahimong 4. Kay gihulman na ito usa. Dayon, ang kadtong usa, himuon na tong fraction. Mo bitaw nang hulam ta kay aron na mabutangan ni fraction dinhi. Pero unsa nga fraction? Ang atong gi-minus kay 2/3. Kani atong basihan. Kaning number 3. Ngano number 3? Kinahanglan mag-minus ta nga pareha og denominator. Sa ibot pasabot na ko basihan natong ubos.
magporma ta og fraction nga gikan sa 1, magporma ta og fraction, so mo na yung 4, himo na tong 1 nga pareha og number ani. 3 man so 3 sa naubos, 3 sa nang ibabaw. So 3 divided by 3 is 1 man, di ba? So 1 plus 4, 5 ra gihapon na. Kung buto na naon kaning 5 ato rang gihimong ing ani. Then ato na ning kopyahon minus 2/3. Pwede na ta ka minus, di ba? So kalimtan sa natong whole number, di ba niyo ko ang fraction i-minus sa fraction? Similar man di ba? So kopyahon ang denominator. I-minus ang numerator, 3 minus 2 is 1. Yeah, ang whole number, wa man siya pares. So kopyahon ra nato. Mo yung answer. Okay? Paspas ako. Comment lang sa ubos ha. Arita sa ubos. Kani, 5 and 1/4 minus 4 and 3/4. Ay, arang-arang. Similar. Okay, so kay similar man, kopyahon ra nato ang numerator nga 4, then i-minus ang babaw. Di ba? Muna, ako na ning gipakita sa part 2. 1 minus 3, di ba di pwede? Kung ang gamay kuag dako. So, may tabo. Di sa tamo ditso ani. Muagi sa taog borrow. Na kung manghulam ta, niya na ay whole number niya na fraction daan. Kung manghulam ta, kani kuag 1, yung mahimo ni 4. Dayon, kaning ubos, i-plus ni sa ibabaw, 3 minus 4 equals, 3 minus 1, sorry, 3 plus 1, naunsan ako. 3 plus 1, may mong 4, kani 4. Then ang kaning 3, kopyahon ra na. Gikapy ra nato, wa na to ilisi. So kung buton naon kani siya akong usbon, manghulam si 1/4 ni 5, so si 5 mahimong 4. Okay, then para di ko makalimot kaning 4 ni daan, ang babaw akong problema. So unsa di akong ibabaw? Say na kayo, 4 plus 1, ang ubos i-plus ibabaw, answer is 5. Karon ako nang i-minus ni minus 4 3 4. Time pa, ano ako to nang gibuhat? Kay ganina di pwede ma-minus ang 1 minus 3. Karon, similar gyapon sila. Kopya na tong denominator nga 4. Pero pwede na ta ka-minus ni 5 minus 3. Ay sa apilang whole number 5 minus 3 is 2. Okay, manaman ta sa fraction whole number ta. 4 minus 4 is 0. Kung 0 ay lagi butang. Pero kani, ato paning makuha ang yan GCF na 2 ug 2. So ang answer na to is 1/2. The same answer sa part 2, di ba? Kung kakita mo sa video sa part 2. Arita ron sa part 3. This time, dissimilar pa yun. Okay. So, since dissimilar man ato sang himong similar ha. So, ang LCD ani rong 3, maghimo tag duha ka fraction. Ang LCD na kay 6. Okay? Dayon, mua na tog numerator na bago. 6 divided by 3 is 2. 2 times 1 is 2. 6 divided by 2 is 3. 3 times 1 is 3. Okay? Then, ato rin yung kopyahon ang whole number. Wa man din nato hilabti. Ang ato rin giusab ang fraction naman para may mo similar. So, 6 o 3 yung minus. Similar na sila. Kung ato rin kopyahon, 6 kay similar man, niya atong i-minus 2 minus 3. Uy, di pwede. Ang 2, di pwede kuhag 3. So, di sa tamuagi ani. Mo borrow sa ta. So, ang atong hulman, si 2 over 6, manghulam ni 6. So, si 6 mahimong 5. Kaya gihulman og usa. Ato sa ning kopyahon dahan si 6, para di ta kalimot, ang usa nga nahulam, kaysa tinod lang, kaning ubos i-plus sa ibabaw. 6 plus 2 is 8. So, nanghulam ta, mo nang nahimong 5. Dayon, ang bagong numerator atong giusab, ang ubos ra parihara. Ang bagong numerator nakuha na to gikan sa ang ubos nga or ang denominator gi-plus na to sa ibabaw or sa numerator mao nang nahimong 8. So pwede na ta mag-minus sa 3 and 3 over 6. Parihara magyapon ni. So ang atong denominator is 6. 8 minus 3 5. 5 minus 3 is 2. And this is our final answer. Kung may mga pangutana or comments, ibutang lang sa ubos. Salamat.